So ka. Maayong adlaw kanilang tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marlene. Sa dili pa nako sudan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, ang pag-ibig kong ito. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, manangitan ako ninyo nga muado kong bakulod. Mag-unsa man kas makulod, Merlin. Manarbaho ko, ma. Kung naman yung hindi ka din sa ato manarbaho na. Ma, may klamang trabahoan din sa ato pa, uy. At ko sa bakulod kay mapatabang man ko sa kong mga igagaw dito. Ay, Nyaod sa bandong, ato di palargahos, Merlin. sige na lang. Pag-amping ba yan dito, ha? O, pa. Ikaw man ko di ay ni, ikaw Marlene. Ako in town, gaw. Ano ko tayo naabot para din sa bakulod, uy. Na, gilaay ko dito sa amo, gaw, uy. Maunyan ko din kay mangita akong trabaho. Kung sa may makatabang ka na ko, gaw. Ay. Sa tundira lang, good. Ay, wala problema ka, uy. Tabangan di ka nga makasud og trabaho. Salamat, gaw. Salamat in town kay nakasulan kong trabaho din sa bakulod. Nagsuldo na ako. Magpadako nilang mama o papa. Onya, kumusta man imong trabaho ka? Okay ra, gaw. Nalingaw naman sad ko. Aw, may hinuon. Salamat sa imong pagtabang, gaw, ha. Nga nakasulan kong trabaho. Kanang ayun na ko na una aoy noon sa baya ka. Kanang gaw. Ah, Inaaday gusto makikila-ila nimo. ha? Kinsa man? Akong friend, nakitaan man kami nga nagkuyog. Nangutana siya kung kinsa ka. Unsa man na ilonggo? Dili, uy, si Buano na siya, taga Negros na. Nya naa lang sa nagtuyo dinhi. Ah, mao ba? Muan niya to dinhi ha. Gaw, mo na akong giingon nimo akong friend, si Jomar. Mar, akong guwapa nga ikagaw, si Marlene. Eileen, Hello? kaya na to, ha? Oo ba? Eileen, Uy, Jomar, ikaw ba din na? upawin na ka? Okay lang mo kung ako kayo hatod. Okay na, uy. Gaw, gihatod ka kang Jomar. Iya mo kong giat ngayon paggawas na ako, gaw. Kaya ako na kong ihatod. Ayay ka, duda ko inida. Ano man, gaw? Naibog tingali na si Jomar mo gaw. Unsa? Salamat nga ni Kuya ka na kong snacks, ha? Friends na baya ta. Uy, naunsa ka, uy. Ha? Kitutukan naman ko ni mo. Hindi ko mapulaan nga matuto kay gwapa kay kagad. Jomar, May isulti na ko na mga ayun, pasuko, ha? unsa man nga? I love you. Jomar, May chance ka ko. ako na baka alisang sutlan sa... Mahilong dito nga. May paglaong ka ko, di ba? Unya, kung sugtonti ka, dili ko na mapasakitan. Hindi ko na mahitabo ng kay lahat kayo ka. Ako nga, ang saman. Ha? Kaya ba ta? Sige na lang, uy. O, Jomar, ako na kang gisugot. Salamat, Lin. Recorded by X Thunder Gaming. Ang pagay ko naibog lagi si Jomar ni. Lagi gaw, uy. Maayo ka imo siya gisugot gaw. Ako na lang gisugot gaw, kay ganahan sa ko niya. Ang hinuon sa buutan mo si Jomar gaw. Mga sanay ako nakita niya gaw. Good luck sa inyong relasyon gaw. Happy naman ko mag-usa ka tuig ginis bakulod. Manangit ko sa kong amo nga, mapauli ko sa amo. Huwag ako sa pabawon si Jomar. Gulo ko din mo. Ano mo ko yung mga ko? Aram ba, makailasan akong mama o papa? Oh, naman. Di ka ba kayo na ko? Pakulod man. Oh, lagi. Sige, pangandam. Kaya maglarga tag sa'yo. Salamat intawd kay na uli na kanak. Bingaw na kayo minimo, day. Ako sad mapa. Gimingaw na kay ko ninyo. Ay, paanda mapa. Si Jomar, akong uyab. Maayong adlaw niyo, nang, gari. Maayong adlaw ni mo dong. Uyab, day ka ni Merlin.
Unsa man dugay na mo nagkauyab, ha? Tatawa ka na eh. May kuyog lang ko ni Merlin kay mananghid sa ko ninyo nga magminyo na mi. Uy, Ay, Mar. O, dyan na ninyo ko. Mga nga, Lin, may kuyog ko nimo kay pananghid kasi yung mga ginikanan kay magminyo ta. unsa man Merlin? Magminyo na ka? Ang pa, uy. Uy, unsay ambot doon? Nakalitan sa kusgisulti ni Jomar pa, uy. Aw kada kadag uyab-uyab bang ka, unya mga sawa man nimo ning imong uyab, aw magbiniog yun ka. Mo. Ma, Sige, sige do. Dadangin mo mga ginikanan din eh. Aron sabutan na mo ang kasal ninyo ni Merlin. Guwapa yung sawa. saba diha. Ang suga. Nasuko ka na ko? Oo man. Ano mo naman? Mamali pa nga. Minyo ito. Nalipay man ko nga imo kong gipakaslan. Nakalitan man ko kay dili pa ba ko magminyo. Mga ay. Ay, nandok na ko nga. Maadto ka slain. Mga naniguro ko pakasan mo. Pangaalangkit ko, Mar, ha. Mura gini ako pangayoon mo. Kaya kabala ka na eh. Kaya mahal nun, pagkaon tigit ka. Salamat doon. Dali, ato lang niya. Ato lang sugdan na rin. Makakita rin na sa balat. Tingnan mo, magbus ako. O, dong. Mablos na ko. Wala ko tumahin sa kabilawang sakit. Mayo inonday kay may umaabot na tang anak. Aray! Dong! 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 Jomar! Okay, nang saka. Dong! Sakit na kayo kung yan, Dong. Ha? Sige, madam, aray. Dali, dadong kita ko sa ospital. Naon sa Miss Jomar. Sukad lang nabuhan ang among anak. Pagdugay na kayong mauli. Asam ka siyang pundo? Niabot ay. Dugay mo kable, ay. Nagisya ba ako glihok dong, ha? Eh, mabdos ba ako? Mabdos ko ini ikatulo na tong anak. Kari kami. Hubog ka dong? Sosyal, lagot. Huwag ka na, gutom. Lagi yung kwarta, di mag-inom sa mga kauban. Ipapalit ka na ng bugas ug sudan ang kwarta. Nga akong gipusan. Kapag din ko gamay. Dili ka mahimo dong. Ari, dong, unsa ka iba mo gitapatan? Ngayuan, Jerika. Kapag, hindi ka mabundog. Ako ko sila kwarta ang naman mo. Ano ba mo atin? Pag mahagyan ako gitig ninyo ako ni Noy. May malakas bago pa ninyo. Pinanggap ako nimo. Pero di mo naman ko pasakitan. Hindi mo naman ko napatan. Mahay ka nga nakita. Oo! Nagmahay ko! Kaya bilang kong kalipay ang imo ihatag na ako! Kasakit man di ay! Di na ka makagwanta. Nakaya sila. Pauli sa mga ginagalan. Jomar! Handumanan sa kaawit.
Ano pa daw sayang isuwa tampo karon? Mao kining usa ka babay nga nag-address sa City of Carcar, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga, Missy. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, Best! Congrats sa inyo ni Lester. Thank you, Best. O niya, kumusta magkinabuhik ninyo? Okay naman. For the meantime, Best, muipon lang o naming mama din kay gusto man sad si mama nga na siya kauban. Pero gusto na ko pohon nga ako na nag-iigong tinikom nga maglain lang yun amo ni Lester. Tuod, wala lagi si Lester. Trabaho in town, Best. Ay, kakugihan, uy. Ready na gid di ay. Maog yun. Nagduda gani kung mabdos ko ron, Best. Hala, mao ba? Pagpiti, uy. Lagi. Nagplano ko magpalit karon. Magdungan na ng tagawas iniguli ni mo. Positive yun. Yes. Positive ka maptos ko. Maayo kay ni anak ka. Oh, ganun de. Tay pa murag malipayon malagi ka. Tanawa dong. Piti? Positive? Sa ato pa, maamahan ako? O dong. Yes, thank you. Thank you, Lord. Biyaan nimo ang imong anak? Ma, dako naman sa dang bata. Unya na aman sad ka. O ni ang imong bana, nahibaw na ba sa imong plano nga mularga kas gawas? Wa pa. Makigistorya pa ko niya. Na, dodagit kong dili kasugtan ato. Ma, Dili. dong. Nga naman. Kuwang pabagod ang akong sustento para mahatagat mo sa inyong pangilahanglan. Nagkinahanglan magid nga mularga kas laing nasod. Lester, sabta ko. Nakasabot ko nga dili lalim nga magkalagyo ta, pero kinahanglan din akong buhaton. Para mas makahatag ta sa atong anak og maayong kaugmaon, ingon man para nato. Camille, Dong, kung magsalig man lang ko ta sa atong sweldo din dili kita mo saka. Ingon ani ra kita hangtod sa hangtod. Camille. So, bugos na gid imong desisyon nga mularga kas laing nasod kuyog nako. Oday, ano gud pod ang opportunity good? Mao gani. Total kini buhaton nimo para ram silis imong pamilya. O sa pasad, dali ra kayo ng duha ka tuig ang kontrata day. Uy, pila ra may dagan sa panahon. Maog yun. Mularga gid kag dayon. Kinahanglan din akong buhaton, Dong. Naibaw kong bugat sa imong buot, pero unta. Masabtan ko nimo kun nganong ako ni buhaton.
Please. Dili ko gusto nga mubiya ko nimo nga bugat sa imong buot. Bugat ka sa kong buot, Camille. Pero maamagi kahay gusto ni mo. Sa may mahimo na ako. Lester. Nak, dili magpabadlong ni Lola nimo og ni Papa, ha? Oh, ma. Ma, ikaw na bahala sa akong pamilya, ha? Ingon man sa akong anak kon mo trabaho si Lester. O anak, ayaw ka bala ka. Dong, pag-amping din mahal kaayo ta mo. Amping sa dito. Dong, Hoy, best. Nga naman ka. Laong kay kagyaw na ako na. naibaw mong gugubes nga bugat yun sa buot ni Lester. Ang akong pagbiya dito sa Pinas. Nahibaw naman sa kangdaan, di ba? Nadiligid siya o yun. Ako pa nimo, ayaw kayo pagkunahon ang mga makadaot sa imong pagtrabaho din Kitingaling makasabaan unya ka kung masipyat ka. Best. Tawagin na lang siya out nimo. Dili mo siya mutubag sa messenger. Si mama na lang akong tawakan, be. Anak, murag, nalain pa manggit siya ni mo, Unsa ma? Mao'y sulti niya nako nga, dili ko no siya ganahan pa nga makigsulti ni mo. Kung naa ko no kay Toyo na, o ganahan ka makigistorya sa bata, anin na lang ko no panawag nako. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sige lang, uy. Alabya lang una. Nakasiguro ko nga dili gyapon na siya makagwanta nimo kay mingawan man gyud to. Macy. Salamat dong nito bag tikitaw ka sa kong tawag. Kumusta na? Okay naman. Nasa ko paghapon ka na ako. Huwag ka pasok ko. Nagpalabay lang ko sa kalibos. Siyempre, huwag kumahalad nga ingon ini nga layo to sa sugsa. Pasensya dong. Sige lang. Magkwenta lang tayo ni. Saon nga lamang kay kadihan sa layo. Pila naman tayo ipagtagan sa 2 years. Salamat kayo sa imong pagsabot dong. Kaya excited sa akong amiga nga mauli. Uy! Lagi best, uy. Gimingaw, nakikos kong bana og anak. O, diba? Mura lagwa ang 2 years. Maog yun. Ni anagid ka, nak. Mama! Dong! Day, Lester, dong! day, salamat kay ni anak ka. Gimingaw gyud ko sa mga luto ni mo, ma. Mao ba, nak? Oo, maoy. Lahi ra gyud ang imong mga luto, maoy. Tinuod yun na. Kung dili patungod sa mga luto ni mama, tingali. Hagbay ra ko nga mipahawa din sa bahay. Tungod sa akong kahibos nimo, sa paglarga nimo. Dong. Kimingaw na kay ko nimo, Camille. Gimingaw sad kayo ko ni Lester.
nagilis malaki ka. Mo, ato ko sa ilang may sidong. Oh, ikaw, wa malagi ka magilis. Dili ka mo trabaho? Dili day, murag kaapoy mga akong lawas. Mao ba? Sige. Pilan sa kumato sila Macy. Ha? Ayoy, nagsabot mga mo. Ako lang ipahuway ang akong lawas. Ma-okay ra ko. Sure ka? O lagi. Mao ba? Moreglahi ng tinagda ni Lester nimo? Oday. Uy, dili ka doon na siya babae, day? Amot lang sa day, uy. Dunay ka usa nga, while nag-sex me ba, iyaman kong gisang pitughan. Day, dili ba gud may maghan. Na, klaro na lang na agnilain. Macy. Uy, abli raman din yung bahay. Ako na lang tingali mo magluto para sa panihapon. Aron makapahuway sad si mama. Asa man ang mga tao? Mingaw man. Oh. Si Mama ron. Oh. Oh, Lester. Kinuha ko. Dili. Dili. Wow, kanami sa tungsod anday. Murag taod-taod dasad nga, huwag ka makaluto na. Bitaw, nak. Ako ginanggi palami ang sudan ron kay tingali manggod ma. Bisag unsa na lang nga putahe imong gipakaon sa kumbana. Camille. Camille, unsa ko nang ipanulti nimo? Wa makirespeto sa imong inahan. Respeto? Ngano? Kamo, doon na ba mo respeto na ako? Ikaw, ma. Ngano na kayo mo magkanako, ani, ma? Ha? Inahan man unta, ka? Giyon sa man mo pagkayang traidoron kung imong kaugalingong anak, apil pang imong apo? Bitin kang dako! Bisag ka no sa... Bisag inahan pati ka, dili kita ka mapasaylo. O ikaw, Lester, mas maayo na masayot kang dili sa tika mapasaylo. Pag-uban mo to, ha? Camille. Maoto. Recently lang sa dako na hibawaan nga hagbay reday na silang mag-uban-uban bisan asa. Og batot sa mga tao nga nakaila. Muragit ko na silang doon ay relasyon tanawon. Hala, no? Kawa ko nagdahong uing-ingon anak ba di ay? Problema na Dumanan sa kaawit. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining sikat na kaayong tulumanong handumanan sa kaawit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Tagoan ako sa pangan nga Macy. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan, I won't give up. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat may sugot ka nga mag-istorya ta. Macy, Van, doon na kayo importanteng toyo na ko. kining kuan. Dugay na ko nakagusto nimo, Macy. Kung natagal na ko nimo og chance, pwede ba kong manguyab nimo? Van, Macy, naibaw ko nga napukatuig ang gintang sa atong pangidaron. Pero isaan ako nimo. Dili ka magmahay. Panggaon ug mahalon ti ka. Van,
Han, panto na ko sa trabahoan. Pag-ambing din niya. Sige, hon. Ako'y bahala. Ayaw ka ka. Oh, sige. Ato na ko. Kaya tingalig malit ko. Pag-amping, hon. Ang imong lunch, ha? Ako nagisod sa sudanan. Kan abay gitog hurot, ha? I love you, Han. Thank you. Kahayahay ba yung kinabuhi sa uban? Tanaw-tanaw lang TV. Waori hilasi. Ang akong anak intaw, nagbagoon og trabaho para na ikapalamoy. Pero ang usa diha, sas, wala nagyugmao eh. Sitting pretty lang. Ma, ako ba yung magipadungog-dungog? Oh, naaday ka diha. Ha, uman siguro ilaing tao din eh, gawas na akong duha. Kung sa kay tanaw ni mo. Ma, kalain ko di mo makadag storya. Human naman ko sa mga buhatonon din isbay. Doon na kay isugot na ko. Ay, wow eh, wa, gid in town. Maikog man sagutan ni mo, maputol ng imong lingaw-lingaw dihang tanaw TV, good. Ha, Ma, Han, pasensya na lang na sa mama. Tiguang naman na. wala ko mag-expect ni mama nga akong ingon na tuunan. Kasal na gud ta. Maayo biya kayo gipagkita na ako sa wapat na makasal. Pero karon na hinuon ka kasal na ta. Lahi na kita pagtagad ni mama na ako. Agwan talasahan. Sabta na sa mama, please. Basta para di mo. Mahal kayo ti kagod. O hindi ko gusto mawakan ako. Tungod lang sa dili mayo pagtagad sa imong mama din ako. Salamatan. Dong, dinhibaya dito imong manghud ganina. Manghuam ko no siya og kwarta para sa tuition sa iyang anak, Dong. Ha? Oh, asa man na yung kwarta sa iyang bana? Sa ako ba yung nadunggan, magsige lang nag-atog sabungan? Sigig sugal, unya o ikabayad sa tuition sa ilang anak? Nga, mo man pinaka-importante? Dong, sabta lang gud una ning imong manghud. Ma, kung wa pa ko mo sabot ana ma, dili nang tako sige tabang nila. Mga minyo na ba ma? Nan may kagalingong pamilya. Pero saan pa pagkakataon anak nila? Kung magsige kog kuan, dunol anak nila, sikog hatan na kwarta. Ay ingna na lang nga dili ka gid pahuwam. Ha, sukad lang gid na minyo na kaning babayhana no. Dili na ka ganaang mutabang sa imong mga igsuon. Nga buot hunahon-naon, sila unta mo'y angay di mong unahon tungod kay igsuon nimo sila. Ma, Okay nga no. Dili ba gud tinuod? Ha? Hayahay ramang gani kaayo ning imong asawa din he. Kay way trabaho, naaras bay. Pero ma, wa ko napahayahay din eh. Naghihukos mga buluhat ng dinisbay. Maghilom! Ayaw pagsagbat kay dili ikaw kung ikastorya. ma, Recorded by X Thunder Gaming. Makawas gana ning kauna. May pagato ko sa kong kwarto. Mahay blood ko din kapita na. ma. Han, pasensya na ka mama. Ay kabala ka. Ako na to paulian inig taw-taon. Ma-okay na lagi to. Kuya, wasa na yung mama, uy. Minyo na gud mo. Dili na lang ta kaniya hilaptan, uy. Tingalig dalang na niya sa iyang katiguangon. Ay, pastilan. Sakit gid kayo madulti yung mama tay Rich. Sus, maayo pa ko nimo kay bisan to og ingon ani lang yung akong dagway pero pinangga kay ko sa mama ni Kiel. Di ba, darling? Kung sa ingon na lang ka. Naibaw ka na sila sa mama ug papa nga ikaw ron pinakagwapa sa kong pananaw. Kung kinsay akong mahal, mahal po na nila. I love you, darling. Ingon anak di ko kaswerte sa family nilang Kiel, tay. Maayo pa kanday. Salamat na ihang nakikita mo na ako. Way sa bayan. Suod gud mo sa akong asawa. Niyang biya gid na ni si Ritz na ako nga pakikitaan gid ka namo kay naa kay problema. Ingon anak di ko ka-concern nimo, day. Bisan tudog mga minyo na ta pero mugahin ang gyapon og oras nimo.
Salamat, Day. Kuyawa ni mo sa? Lakaw-lakaw man lang ka samtang imong bana nagtrabaho? Ha? Imong gituyo? Aron dili ka masakpan sa imong mga kabuang, ha? Ma, unsa ko nimo gipanulti? Ay sus, ayaw na lang ta. Klaro na kay ng style ni mo, Macy. Ma, kung sa man ninasim huna-huna, dili ka na mao. Nakikita lang ko sa akong amiga nga si Rich. Kailangan ka ni Rich, di ba katong suod kayo na ako? Ay sis, unsa ko tay labot ako sa imong mga suod, Macy. Wa ko'y pakialam ni mo, oy, day. Kinilay ti man iha. Bisag minyo na mo sa akong anak. Wa gyud ko makauyo ni mo. Ma! Wala man ko itong hais kung binuwang sakit. Dili ka, mabdos na ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Hindi ba ako malipay git si Van? Aning ako isulti niya ron. Inig abot ni gikan sa trabahoan. Thank you, Lord. Gid ko! Papalagid ko! Hoy, sa ba? Naghugot na pinapagkagukusahan, uy. Niya mapiit si baby, Ana. Ipay lang kay Kuhan. Salamat, Lord! Yes! Hoy, Macy. Human mo gluto diha, labion niya tong ako mga sinina, ha? Sige, ma. Hutabag itong gaba, ha? Human panilihigpod sa gawas. Hasta din isot, tumulakaw ko. Sige, ma. Kapuyan ako rin lawa, uy. Ubay-ubay man sa dining bulingon si mama. Sige mo gani siya, lakaw mabuntag ko. Lain man akong pananaw. Murag ko katumbahon, uy. Oh. Baan? Salamat. Salamat na kamatan ka. Ug salamat sa kay okay na mo si baby. Nakuyawan ko. Kung basin doon na daw na itabutin mo. Ninyo. Ngano ni amat na din sa ospital. Kasi kita na ako din eh. Naabtan ka ni mama sa bahay. Naghigda sa sahog. Mauto nga nangayas siya panabang sa mga silingan. Aron mandaka din sa ospital. Bingon ang doktor nga tungod sa stress mao nga nawalan ka sa panimuot kanina. Macy. Oh, ma? Macy, sorry, ha? Uwa ko masayod nga maptos ka ba di ay? Kung doon na pa'y daw tang nahitabo sa akong apo, tigalig-diligid ako mapasaylo akong kaugalingon. Ma? Sorry kaayo, anak. Pero maglaing gyapon mig among bahay ma. Sagi kaingon ko na. Ikaw mo'y naghatag og stress akong asawa. Dili na ko motugot ma. Kamay tabo pa kay pag-usap. Han, biyaan tos mama sa bay? Dili na ko mabaso lang akong anak, tay. Kung iya kang ipalayo, gikan ako. Ako mo'y nakaingon aning tanan. Han, dili. Dili ko masuot. Oh, Han, matod mo, tiguang na sa mama. Dili na to siya pwedeng pasagdan. Kung ato siyang biyaan, kinsa na malay mo at iman niya. oh. Honey, Salamat. Salamat, Macy. Akong isaan. Nga mag-usab na ko. Isaan na ko nga dili na ni mausab. Pasaylo ako ninyo. Kipasaylo na ti ka, ma. Nakasabot ko sa imong kibati nga sobra lang imong pagmahal ni Van nga imong kamagwangan. Siyempre, as inahan. Dili malikaya na pangigi sa usa ka inahan. Pero ma,
Dili mahitabong patunga ko sa pagmahal sa imong anak diha nimo. Pinangga ka ni Van, o pinangga usab ti ka. Mao ang gibuhat ko ang tanan aron magagusto ka lang gyud nako. Andam kong mahalon ka ma. Basta imo lang ko hatag kayo ni ipakita ko kana nimo. Missy. Han, I look into your eyes. It's like what Manan. Sa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Maragusan, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maika. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Maika. Mike, Muna tinuod, Maika. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako. ayaw lang hiubos, Mike, ha? Prangkahan ta lang ka. Wa mo ko'y gusto ni mo, Kurt. Oh. Pangita na naglaing babae nga mo panguyaban, Mike. Ikaw magudang akong gusto, Maika. Unya, wa mo ko'y gusto ni mo. Okay ra. Pero di gyapon ko mohunong sa pagpanguyab nimo. Hangtod nga maluoy ka na ako. Nanunga man mo sugda si Mike daw. Akong sugton. Nga mo ko'y gusto niya. Unsa may wali mo magustuhin niya? Muram na siya standby sa kanto, eh. Tanawa ko ng buhok. Pinatindog. Okay raman na gawkod. Ang ngayon naman si Ana. Og mayo sa siyang mudag panamit. Bisag unsa pa na imo isulti nako daw. Dili gid ko musugot anak niya. Na, kung diri pala na manguyab si Mike nako, nagaw, ako gid nang sugton. Maika, kumusta lang pa kung gingon nimo? Hala no. Dili lagi ka makasabot, Mike, sa. Wa lagi ko'y gusto nimo. Di gid ka maluoy na ako. Dili gid mahitabo nga maluoy ko nimo. Sakita sa nimo manulti oy. Ay, nahibaw na ko. Panguyabin na lang ako ig-agaw. Kay ibog ayo to sa nimo, si Crystal. May mo ba? Ay ko ituod sa babae nga wa ko'y gusto. Maika, ikaw nga akong gihigugma. Sorry kaayo, Mike. Pero dili gid mahitabo nga subtunti ka. Okay ra, Maika. Di gihapon ko mohunong sa pagpaninguha nimo. Hangtod nga maluoy ka na ako. Ugma ba na may kalingawan din ni Sato? Mutanaw ka? Oh, matanaw ko. Pero dili ko magdugay kay ako pa mo banday sa tindahan ni auntie. Ah, sige. Kita-kita lang ta dito pohon. Nindot unta kayo ilaglaag da. Kidagan kayo mga nindot na talan-ahon. Pero, uy, katug na ako sab, uy. Ay, Maika. Uy, Mike, ikaw magpatay na. Dini na ka din eh. Taod-taod na. Nagpurog malikag sa katugnaw. Gitugnaw de ka? Lagi, tugnaw kaayo. Sige ha, mauna na ako paulit ni mo. Gitugnaw na gid ko. May trabaho pa ko ugmagod. Ay, kadiyot. Ayaw. Sa ulod ng jacket na ako aron di ka tugnawon. Ha? Ayaw lang, uy. Sige na. Ay, lagod ka ikugod. Itugnaw ra ba ka? Sige na lang, uy. Salamat ini ha. Uy. Hala. Wa man din ako makubo ang jacket ni Mike gabi. Ayun sa ako na. Tugnaw manggod kaayo. Kahumot siyang jacket, uy. Ma, malakaw na ko, ma. Sige, amping na. Maika, hindi na naman ko nakabantayan ng gisulod ng mga jacket. Kasi may tagyan na. Sa ako rin yung friend kuya, uy. Iyang gipagamit na ako gabi kay tugnaw kaayo. Pero ako na nang iuli ron. Di arang jacket ngayong gipagamit na ako. Salamat ha. Pwes sa pa yan. Ato sa kustindahan ni auntie. Kadiyot sa, Maika. Unsa man? Kumusta naman to kung gingon nimo? Ha? Gusto ka nga akong usbon pag ingon nimo nga I love you, Maika. Oh, Sugtan na lang ko, Maika. sige na lang, uy. Oy na. Ako na kang gisugot. Tunood,
Uyab na ta? O, lagi. Ako na kang gisugod. I love you, Mike. I love you too, Mike. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Uyab na mo ni Mike? O, gaw. Abi na kung dili ka musugot niya. Kaya wala makagusto niya. Naglibog gani ko, gaw. Kinaluoy man hinuon ko niya. Sukad lang nga, gipagamit ko siyang jacket. Mura man hinuon ko nagpangita siyang baho. Halagaw. Nalumay tingali ka gaw, uy. Na, ambot lang kaw. Basta kanihigog maog naluoy na ko niya. Mike, di ade ko gipalit para nimo. Unsa man na? Tanaw. Hala! Teddy bear, do ka buok? Color blue ug white? Ganahan ka? Of course, ganahan kayo. Kung anday ba, ugma. Wa na mi dinhi ha. Nga naman. Huma naman ang araw din sa inyong dapit. Mubalan ni sad may uglay nga fiesta. Ibaw biya ka nga pidiyahan ning akong kitabawan. Magbalin-balhin man gud mi. Suruya bi ako sa amo, ha? Sige lang kung may time ko. Buat ko sa inyo, ha? Tawagi ba yagid ko? Ay, noon sa amin ko eh. Gimingaw man hinoon ko maayo ni Mike. Ngawa na siya din sa mong dapit. Ako siyang tawagan, bi. Nanawag man lagi ka. Kano sa di ka maari sa amo, Mike? Ano man? Gimingaw na ko ni mo. Busit kayo eh. Putang ko diya. Eh, mo ana raman ko kung makalugar ko. Sige na, bahay na kay busy ko. Noon sa naman to, Mike? Sakit magkiksinultihan. Kumusta naman ka? Okay naman. Sorry kay ha, nakapasakit kong sulto ni mo. Gisapot ako. Okay na. Kuhaon ti ka ugma ha. Nga naman. Doon ay kalihukan sa musibahan ugma. Matambong mo ti ka. Sige, mag-aabot ako ni mo diri sa amo. Naon sa manis Mike ko eh. Gida ko niya din sa ilang simbahan niya. Kaya masagdan ako din eh. Bawa mo'y kaila. Unya, sige na lang siya gatiman siya mga kaila. Gawas na lang ko eh. Hibawaan pa. May pagwa ko mo arida. Naon sa makaw eh. Anong nibiya man ka dito sud? Magbusama ko dito, ngawa man ka. Ayaw ko yung mga kaila dito. Sorry ha. Busy magug ko. Dali, mag-selfie sa ta. Ya, mamalik din ta sa sud. Ayaw na lang. Kaya mo pauli na kurong taon-taon. Kumusta naman ba si Mike? Dugay-dugay naman siyang wa magpakita na ako. Ay, gusto. Ako sing adtoon sing gipuyan. Ako sing dadan og isda. Total, nakatultol mo ko sing gipuyan. Ay ka? Ikaw mo ko din eh. Pumalig ka mo chat na kung amuan ka. Gusto magod ako nga surpresahan ka. Ngeri kay dapa rin mo. Gusto ba na? Isda. Nung nagdadama ka na. Niingon day ko nimo nga, dadi ko gisda. Wa man. Nga ka nung nagdadama ka na. Dada nagbalik sa inyo. Kapoy ba ni mo eh. Mike. Pero may naman ako pasakitan ni Mike. Pero dili ko makahibas pagpiya niya. Kilove na kayo na ako siya. Anong nanawag man ka na ako? Gusto na ko mangumusta ni mo kay uwa na magod ka mo chat na ko. Gauting mi yoy. Kauban sa kumay gala. Ayaw lagot ka ko. Nag-update naman ko ni mo. Saan mo kay Loy? Pagwatay ko tawagan ka, nagsige samok-samok. Lain na rin mo, Mike Koy. Makapahiyaw boss man ka. Ginagawa na ba kayo ko ni mo? Paita, may sitwasyon na, oy. Lami na kayong ihikog. Maghibog ka.
Mike! Ika'y dumating na parang Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga taga San Remigio, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Michelle. recorded by X Thunder Gaming. Hello nang, na si Michelle. Oy, unsa may ato nimo? Sitaw daw niya nang. Oy, pamauli ko no mo be. Dili ko mo dawat og mamisita sa akong anak. Naanak ko'y lalaki nga nagustuhan para niya. Mao sige na, pamahawa na mo din he. Kay kasluno na ning akong anak nga si Michelle. Ma, Ha? Ipakasal na kasi mong mama? Unya siya pag magbuot sa lalaki nga imong pakaslan? o day. Uy, kalain ko si mong mama, good. Wa man sa ko'y mahimo, day, good. Kay kung dali ko mo tuman siyang gusto, masuko man siya nako. Day, Michelle. So, unsa man? Magpakasal na lang gikas lalaki nga bisag gamay, wag gyud kay gusto. Makatunan na naman tingali na, day. Diba? Michelle. Moani ugma si Ruel uban ang iyang mga ginikanan aron mamay nimo. Ma, Ayaw na kog supaka, Michelle, ha? Kung si Ruel ang imong pakaslan, surebol ng imong kaugmaon kay arangan ang ilang kahimtang. Maong ayaw kog pakauwawi sa mga ginikanan ni Ruel. O niya, kanus-ama ni nato silang ipakasal. Mas maayo kun sa labing madaling panahon. Bitaw, unsa may kasturya ni Moruel? Okay ka na, Michelle? ha? Ay, okay ra. Okay ra ng akong anak dong. Okay, gid kaayo na siya. Ako na gid ka, Michelle. Roel. Roel. Nisamot man kagagwapa, day nga naminyo ka. Salamat, day, Gwen. Hello. O, di ba? Hangtod karon na apag magsigig patagad nimo. Michelle! Day, imong ba na si Ruel? Mura man nagdasuko nimo. Tuon sa nako, day. Roel, sa ba? Gitukmot magod ko nimo. Tungod kay kundatan kang dako! Minyo na ka dako! Unya mo tagad niya pong kas mga lalaking magpatagad di mo? Nasayop kasi mo hula-hula. Wala tayo balisan ako. Ayaw ba yan dito pasok ka, Michelle? Wa pa ka mahibaw kung unsa ko masuko! Recorded by X Thunder Gaming. Hala, day. Naunsa man ang dapit sa imong ngabil. Wa na ni day, oy. Okay ra ko. Ginapatan kang Ruel, no? Hala, no? Unsa man sa hinungdan ang ginapatan man kaniya? Salos, day. Nayabag naman ang bana nimo eh. Maubitaw, day. Sa tinuod lang. Wa na ko makasabot niya.
Abi na ako kung maminyo mi mahayahay ko. Pero dili man di ay. Kaya bisan gamay lang nga sipyat na ako. Bisan wa siya igong basihan. Manapat man din siya na ako. Unya, unsaon man na nimo? Napapagod ay ko'y mahimo. Wa naman, diba? Tungod kay minyo na mi. Agwantahon ko na lang yun eh. Michelle. Ma, nialagi ka. Si Roel. Maong ni ako kay gisugo kong Ruel nga pabantayan ka. Ma, Naunsa man ka, Michelle? Bana na ni mo si Ruel pero magpatagad gihapon ka ng mga lalaki? ma, nakailangan ako. Anak ko ni mo. Dili ko ingon nga klases pagkababay. Ma, dili na ko din Makigbuwag kong Roel, ma. Dili. Dili ka makigbuwag ni Ruel, ha? Imo na siyang bana. Busaangay lang nga mo patuo kastanan niyang mando ni mo. Ma, pila naman ko kaadlaw nga way kawas-kawas din Spy. Tungod kay pabantayan ko ni Roel. Si Mama sad, mas malaban pa siya ni Roel kay nako nga kagalingon niyang anak. Noon sa naman nga akong kinabuhi, uy. So ka na nga namin niyo ko. Mura naman hinoon ko piniriso. Abi na kog dili ka na mo duaw na ko din eh. Itakas lang ko, day. Timing man nga nilakaw si Mama. O niya si Roel po di trabaho. Kumusta naman ka? Kalayason man ko, day, uy. Unsa? Day. Ikaw. Magwin. Kadiyot day ha. Murag ang ako maro igagaw. Kadiyot sa. Gaw, mayo kay nasuroy day ka din he. Lagi gaw? Kuan ba kaning muhangyo unta ko ni mama nimo kung okay ba og anhilang una ko? Ani kumusta sa inyo ba kay natangtam magukos kong trabaho sa Manila? Na, ikaw pa? Dili gito mo balibad si mama nimo. Nakasiguro ko ana. Namlagi kay kuyo nga gwapa din eh. Ay, Gaw. Tuod di ay akong amiga si Michelle. Day Michelle, si Gaw Jerry di ay. Hi Michelle. Hello. Sus, mata, baya ni mo, Gaw. Uy, minyo na si Michelle, uy. Uwahi na ka. Basig mailog pa rin eh. Daigwan, dili na ako magdugay ha kay basin maabot na tron si Roel. Na, tanawa, Gaw. Muli na lang hinuunas, Michelle, oh. Imo mo kong gibinuangan, good. Joke na to Michelle ay. Aris ako. Hangin rasad kay itong laki ha. Pero in fairness, gwapo pa yan siya. Uwa man magsultis Gwen nga, nari siya igaagaw nga gwapo. Uy, hala. Ablira lang kini. Ako pinigilak ang pultan sa diyang nibiya ko. Diin kang ikan. Roel? Bigaon kag yung dako. Halika! Roel! Bigaon ka! Burikat kang dako! Roel, dili na tinuod. Huwag ko isa kang ibuhat. Dire. Gusto niya! Roel, gusto niya! Sakit na sa kong kalawasan tungod sa pag-unog ni Roel na ako. Nili na nina ko kaya. Ulayas ko din eh. Inahing na makaikis ko. Tinikatog niya. Ubiyak ko din sa amo.
Hinanok mo siya payo. Ubiya na dayon ko sa dilim pa siya makamata. Maayo ka di kay wa siya makabantay na ako. Michelle? Jerry? Oh. Jerry? Gabi na magkairon. O, unsa man itibon mo? Jerry, please. Please, ipalayo ko din. Misagasa na ako. Mas layo lang ko sa kubana. Michelle? Mabdus ka? Oh, Ay, kabalay ka, Michelle. Andam ko mga mahan sa imong anak. Basta isa lang ako. Nga di ka na mubalik sa imong banang buwang. Jerry. Mahal ta ka. Ug buhaton ko ang tanan para nimo. Ug para unya sumaabot ang anak. Salamat, Jerry. Salamat. Bakit ngayon ka lang? Sana'y nalaman. Meg, first day's klase di mo ugma. Pagtarong ba in taon dong? Dako na kag edad pero fourth year high school ka pa. Tungod ang imong pagkabadlungon. Sa ako man ako pagpabadlo nga, o madan ko'y kaila sa eskwelahan. Kay gibalhin ko ni mo lang yung eskwelahan. Kung di ti ka ibalhin, di mawa ang imong pagkabadlungon. Di ka mauwaw ha? Dako na kag edad pero ang imong mga classmate bata pa. O lagi ma. Kaya sa siyang maestra, oy. Ngayon naman magsugod ay ang klase para makauli na ko. Kuya, ini siya paabot nga itong maestra, oy. Good morning, class. I'm your teacher, Helen. Uy, muro strict pa magnaw ni maestra, ha? Agigid ka makapabadlo na. Bay kay strictahon ka ang maestra ka. Lagi ay, muro siya init ug upir ni. Gamay sa'yo, masuko na yun. Guwang daga siguro. Mangigit siguro. Uyap yun, makuyab ka. Hindi na yung sige kasuko. Di lang yun siya pabang-buang bay. Bye, ma'am! Bye. Mick, ayaw sa pauli. Mag-istorya o na ta. Nga naman, ma'am. Dako ka na og edad. Pero gamay kayo ka og score sa mga quiz. O sa may problema nimo? Maminaw ba gyud ka kung mag-discuss na ko? Maminaw man, ma'am. Hindi lang masuja ang utok, ma'am. Tungod kay dili ka interesado. Kung gusto ka yung makapasar, paningkamot. Ayaw ko hatagig kag may grado. Oh, ma'am. Unsa kung bubalhin ka? Ibalin ko lang yung eskwelahan mo, eh. Di ko ganahan sa maestra, eh. Marunong ko gikontrahan. Kamabaw ba yan mo katarungan, Mick? Pagpuyo, uy. Tinuod man sa nagisultis imong maestra ba? Paningkamot. Buhata unsay angay nimong buhaton para makat-on ka. Ma, Unsa? Gusto kang magpa-tutor na ako? unta, ma'am. Gusto kong makaton. Busy ko nga pagkatao, Mick. Oh, sige na lang, ma'am. Pasensya sa pagsamok. Okay, sige. Gahinanti ka og sa kabuhan. O kinahanglan nga mag-focus ka gyud. Kasabot. Salamat, ma'am. Oh, mag-focus good ko, ma'am. Promise. Wow! Very good, Mick. Grabe imong improvement, anak. Oo, ma. May mong tudlo si Ma'am Helen. Stricta siya, pero dili maldita. O, nakaunaw na gani ko mga mamawi unya ko niya. O niya, sa may plano?
Salamat sa pag-treat mo na ako og dinner, ha? O isa pa yan, ma'am. Nabusog ra ka na. Kaayo. May gani kay nisubot ay mong uyab, ma'am, nga i-treat ka karon. Uyab? Nag-joke ka ba? Ha? Oo man, ma'am. Nick, mahimo ba? Stop calling me ma'am kay wata sa eskwelahan. Okay, ma'am. Ay. Helen. Just call me Helen. Okay, Helen. So, wala kay uyab? Kaning idara? Naapa di ay manguyab ani. Manuwa man. Guwapa ka. O strict ka, pero may bawo kong mabuutan ka. O interesado ko, ma'am. Interesado ko may bawo kung unsa pa'y ako may bawaan di kanina. Dako na kong edad, Nick. Nga naman eh. Di mo na mo matter, ma'am. Hatagi lang kong chance. Dili ko. Helen. Recorded by X Thunder Gaming. Tiguang na ko, Mick. O maestra pa ko nimo. Wa ko'y labot. Kung ba man din ito mong nimo, mas maayo pag maglikay na lang sa usag-usag, Mick. Helen. Huwag na mag-college na kanak. Adto ka puyo sa syudad ha. Mag-boarding house na lang ka aron di na ka mag-uli-uli dinis ato. O ma. Kinahanglan nga makamaon na kang muatiman sa imong kaugalingon. Kay wa darab ako para buluto nimo ug magsunod sa imong agi. O ma. Bilib ko sa imong pagka-independent, Nick. Salamat, Regine. Abi ni mo, ganahan ko ng mga lalaki nga parehas nimo. So, ganahan di ka na ako? Kaayo. Parehas na. Nakagusto sa guy ko ni mo, Regine. Unang adlaw pa lang sa atong klase, ikaw na ako nagustuhan. So, kung sumidugayan na to, kita na. Nagkauyo mo, Regine, no? Nagabot ako mo 2 years. Sa una, nga kay mo iyabay, pila na kabuan. Di ka rin mo abot ako sa katuig. Magkasinabot mong good bay sa hapit sa tanang butang. Maong di na ko siya usikan bay. May, gusto lang boss Helen. Ang imong maestra. Wala naman ko'y balita niya bay. O di na sa ko gustong magkita pa ni bay. Nasakitan ko sa iyang gibuhat. Pag-focus ni Regine bay. Mo gini akong buhaton bay. O gani, plano ba yan kung na pakaslan ako siya. Kina, yan ay gusto ko madungog. Kaya saan ka mag-propose? Ha? Magpakasal na ta? Tulab, aron, di na ka mailog sa lain. Bisan pag dili pa ta kasado, di masakit kumaangkon sa lain. Ikaw ragid ang ako. Ikaw ka inuin, basig mailog unya ka sa lain gikan ako. Kana may di may tabo. Ikaw nang akong forever, Regine. Human ako sila gibalitaan bahin sa itong planong magpakasal. Muanin si Papa sa syudad. Unya makigdinner siya nato. Why noon, love? O magkaila-ila na gid mi sa imong papa. Kanusa mo sila mo ani? Nalipay ko nga kaslunod ang yun ang akong anak. Ay kabalakot ito. Di na ako pasagitan si Regine. Bisag ka usap ha. Huwag yun baka pasakit ako si Meg. Bilangga kaayo ko niya. Oo, ganak. Dili kaya ko rin nagpangga ni mo. Nagawin surprise ni mo, anak. Unsa man na pa?
Regine! Tita Helen! Tita! Tita, gimingaw na kay ko nimo. Nalabaw na gid intahon ko. Umaong ni agid ko. Kaya dili pwedeng dili na ako maila-ila ang... Oh, Si Mick, di ay tita. Mick, akong paborito nga tita. Si Tita Helen. Nice to meet you, ma'am. Mom, good town. Pag tita na, uy. Tita. Saan? Hello? Nick, si Helen eh. Oo, tita. Magkita ta. Ang sabi tuloy mo. Mahal ba gid nimo ang akong pag-umangkon? Kaayo. Sobra. Swerte kaayo siya. Mas swerte ko. Kaya grabe akong kalipay nga gidawat niya ang akong love. Mick, sorry. Sa tinuod lang, gimahayan ako ang akong gibuhat. Gipasagdan ako mawa ang akong gimahal. Mahal? Di ko mutuon nga na, Helen. Oo, ikaw. Mahal ti ka. Kanyag mahal ko nimo. Kung sa pa may purpose nga nisulti ka na ako anak karon. Namasin ka? Nga di na ako ipadayon ang kasal? Mahal kay na ako si Richard. Kung di ko makakog pasakit niya, para lang sa usa ka tao nga nagpasakit na ako sa una. Isipan, pabalik sa isang maganda